Kuha siya, hugot. Ha? Wow. Morning mga kuys, narita karon sa among province para mamasol. Ubani ko ninyo sa akong first day sa atong pagpamasol nga journey. Di ko ba ni mga kuys sa promise. First timer pag ko ani, ganahan ko mo try, kay ganahan ko pa para libre ang sudan, mahal ba isda karon. Kani gahapon napuni siya sa akong TikTok, Yellow Basket pag ko ani. Kinsa ako pagtaon sa YouTube rasad, kung saan na to paggamit, YouTube sa ko tanaw, YouTube ra siya tanan niya. Napo ko kabit nga mura siya wood. So atay testing o kamao bagid ta. Ako ipakita ninyo kung saan pag it's pag-ana unsa pagdakto. Sige, let's go. Diri mga kuy sa to ipakita saan na to paggamit ang atong fishing rod. Kay first timer pag ani sa YouTube ra ni naubitanaw tanan. Karon nato ni siyang ipataas. Sinana na siya, atong ipataas. Ito pwede siya Nan siya kanang murag palaklak diri mga kuys. Okay. Ganahan ka nga di siya mo reverse balik. Tapos siya pa-unlock nimo para ma-reverse siya, like for example, kuha siya hugot, ganahan ka nga maluag siya, ani mo siya. Okay. Mutuyok niya tanaw ha. Mutuyok ni siya wa. Naning tuyok di ba? Ang galing, ang galing. Fish on! Gagmay raman na tong isda nga dakpon, ato siya i-lock diri. Kaya para di siya ma-reverse. Tapos, before din nato i-unlock mga kuys, ang kani siya, nga linyam na siya diri dapit. Okay. Na siya di mo diri dapit. Kay para imo siyang makuptan, maana nimo. Before nimo siya kuptan lagi nato, imo siya siyang i-unlock. Okay. Tapos imo siya ana diri. Ana na nimo. Pwede na nimo ilabay. Testingan na kay first time sa dinako mga kuys. Really, nigga? Para mo to. Balik. So ito si balik mga boys. Ma-perfect na din ako. May first timers ako. Another one. Huh? For the last time. Another one. Epic fail! Wow! Atong first time epic fail. So lesson na to mga kuys is ayaw ni gamita kay epic fail eh. Bugo ni. A few inches later. Tara, we're all set na mga kuys. Ato na natanggal ni ambot. May tao din yun ha? Ako nang gitawad balik. Ako siyang giputol mga kuys. So nagtawad ko balik ani. Okay. Kung tanan mo gyud sana ako pagtawad balik. Ako jung siyang giibot tanan. Nagitawad po din balik atong bulate. So mamasol na ta, fish on. Pinatakilid lang ni siya nga labay mga boys. Third na gid ning attempt, may tagdi ma-fail. Okay. Another one. That was legitness. Imo din siya ilak. Imo ko ilak diri ka boss. Pero at least layo na siya napkan. Tara mga boys, so nalatay development sa atong first time. Okay. Sa atay ibalik ko siya ana diri, unlock mo. Unlock ko ni. Bali na po atong style na po labay, di na po pitatakilid, panaana na po, manunod ka sa mga pro. Okay. Okay, try makakuan mo po. Another one. Another one. Bruh. Another one. Hindi mo kumao. Another one. Another one. Huh? Another one. Look at this dude. Hindi kaya siya kaabot ng layo. Another one. Bullshit bagay ko! Another one.
Mao to mga koys. Nahuman na lang ta nga wa jud tay nadakop, pero at least natay nakatunan sa atong first time na to pag fishing. Wala kaming pakialam! Karon. Tapos ang akong nakatunan is dili day dapat inani ra siya. Dapat na siya nimo ibutang nga pampabukat. For example like tingga, dapat but nga nimo siya bukat kay iniglabay na ko mga kuys, dili gid siya kaabot og layo kay tanan. So mas better nga but nga nimo siya tingga or unsa nga pampabukat kay para layo kay siya abot, dakong chance nga makadakop sila ani. So mga to mga kuys, karon na tumahay end ang atong video sa pamaagi sa atong nakatunan karon sa atong first time sa pagpamasol. Thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, and share this video. Taghaman ta mo try ani, ganahan ta makatunin ani. Puhon makatun niya ko ani, so at least naka-subaybay mo sa akong journey sa atong pagpamasol. Thank you for watching. Bye!